Sa kalibutan, nga daghan kaayong saad nga napakyas, lisod na kaayo mo salig. Daghan ang mosulti apan dili tanan makatuman. Apan adunay usa nga walay kapakyasan sa iyang pulong, ang Dios. Gikan pa kaniadto hangtod karon, gipakita sa Dios nga siya matinud-anon. Sa Israel wala gyud usa sa iyang sadang napakyas. Ug karon ang maong pagkamatinud-anon mao gihapon ang atong saligan. Kini nga istorya dili lang bahin sa Israel. Kini usa ka pahimangno ug panawagan na lang kanato karon. Ang Dios matinud-anon ug angay siya saligan. Gihatag sa Ginoo ang tanang yuta nga iyang gisaad. Gihatag usab niya sa ilang kamot ang tanang kaaway. Ug wala gyud usa ka saad sa Dios ang napakyas. Ang pulong nga tanan nagpahinumdom kanatong nga ang Dios. Hingpit sa pagtuman sa iyang saad. Kung unsay iyang gisulti iyang buhaton. Ug si Josue naghatag og mensahe ngadto sa mga Israelita. Siya nagingon, Nakita ninyo ang tanan nga gihimo sa Ginoo lang kaninyo. Siya ang nakig-away. Siya ang nagbahin sa yuta ug siya pagihapon ang magpapahawa sa mga kaaway. Dungod niya na ang Dios nga nagsugod sa buhat, mao usab ang Dios nga motapos nini. Ang ganti sa pagkamatinud-anon mao ang kadaugan. Apan ang pagkamatinud-anon nagkinahanglan og pagkabalaan. Ug mao kini ang gipadasig ni Josue aron dili sila kasilagan sa Dios. Ayaw pakigminyo sa mga mulupyo sa yuta. Ayaw hisguti ang ilang mga Dios. Ayaw simba sa ilang mga Dios. Ang kompromiso magsugod sa gamay apan mo resulta sa dakong kapakyasan. Ang dugang nga angay tumanon alang sa mga Israelita. Mao kini ang gisulti ni Josue ngadto kanila. Bantayin ninyo pagayo ang inyong kaugalingon, higugmaan ninyo ang Ginoo. Apan ang sentro sa tanang pagtuman mao ang gugma. Ug karon mas dako pa ang atong ehemplo nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang Dios nga matinud-anon sa pagpanalangin. Matinud-anon usab sa paghatag og silot. Kung biyaan siya, ang gugma nga naghatag kang Jesus, mausab ang gugma nga masuko batok sa sala. Napakyas ang Israel apan kita adunay kahigayunan nga mosulat og laing istorya. Ang Dios nga matinud-anon kaniadto mao gihapon ang Dios nga matinud-anon karon. Busa atong pilion ang paghigugma sa Dios, ang pagsalig kaniya ug ang pagpabilin sa iyang gugma. Kay sa tanang panahon, ang Dios magpabilin nga matinud-anon. Pabilin sa iyang gugma. 1 Kings versikulo 9.